Mayo ni mo no? Muhata ba 5 mil sa imong kinugos? Napay pakapinitson. Wagay ka kapalitan ning bongbong nato. Napay sinato nagtulo. Yawa ba nimo? Chi! Uy! Ang cellphone ng ganihan ang panawag ko! Sa kana? Dali ah! Kinsa kinanawag no? Pare Jojo man eh. Hello pre, tawag man. Kumusta man to imong giingon nga litson og 5,000 pre? Imong ihatag sa imong kinugos. Akaron di ay. Ay nakalimot ni koy. Ngita naman gud pre kay birthday naman gud niya nya. Pasaligan man to nimo. O sige gina na dili. Ako nang gikwandaan. Gilahin na nako. 5 mil. What? Ah sige pre. Okay kay pre. Sige pre, salamat kay pre. Oh na pre, litson pre. Hindi totoo yan. Ug 5 mil po pre. Ah sige pre, sige pre. Ah sige pre, salamat pre. Ang litson ako nang gikwandaan dito. Pa Sigma, kwanto luto to ron, mahatod ako dito. Lagi ligay ka blaka na. Hapit mo kalimot bagay kay nakanaw kag sayos ko ah. O sige, kwanto ko. Ako lang ihatod diyan, yang litson ni mo sunod to. O sige, salamat. Usa to? 5 mil? Ah! Napay litson? Pakapin? Unsa man to? Ha? Ay geng, nakasaad ko tong kinugos. Nahatagan ako siya 5 mil. Nya, napo yung litson. Lair ba ning sad ta na. Basta yung malain na to kumpare. Ah! Mayo ni mo no? Muhata ba 5 mil sa imong kinugos? Napay pakapin litson? Wagay ka kapalitan ning bongbong nato. Napay sinato nagtulo. Yawa ba nimo? Ay geng. Nakasaad mo ko ni pare Jojo. Alangan ganyan na to tumanaw na. Testing mo! Hatag nitong 5 mil! Pati litson! Wagay ito'y panudan din oh! Ay kabla ka na sudan ng ging. Ang importante na makahatag usong kinugos. Ay muhatag yun ay ka! Unsa man litson o? Baboy o manok? Ako gingon siya ha, litson na baboy, dili manok. Ay baboy na yung gikuan di ay! Unya diri! Watay sudanon! Bantay ka na karon ha! Bantay! Unya! Unsa sudanon nato karon? Ay, may pinilitong ginamos diya. Ang importante na makahatag ta sa itong kinugos litson.